ko sa pagbaligya sa akong kanding. Kay mahal man di ang kanding ron. Ako po nang halip kong kanding. Kung sa kay maayong negosyo karon nga maka-income po sa dako. Ni kapalit ko og 30 ka buok taxi o mga 40 ka buok van or og taxi ra. Kapalit ko og yuta para parkingan ta kong mga yanan. Mga 500 Ngawa diri dapita wi. Bagi mo agi diri dapita no? Basta mo agi lagi ha. Tulis yun. Bakit pilih-pilih yun? Tulis ni. Ay pagkitag dautang liho. Pagpili. Kinabuhi kwaon. Kanang imong pakwan may tuhugon. Kanila akong pakpatuga. Oh, may ampay. Tagpaw na ko na gahapon. So, ang taon. Natulis naman ito tanan. Nahurot yun. Sa kanding. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Katong nanulis ako ako po tutulisan. Di ari jud ako ni paabot ning nanulis ako watay. Di ari jud na siya mo agiwa may agian ng gabi. Di ari jud. Plano. Sabi kita buat taman. Bako ni. Ya, magtuto ini kuan. Par kanang pilipong dati ko mamunit ng mga kuan lagi kanang kuan naon. Pino ta kan murag si kuan ba ni insiduksin. Ana ba? Ya. Istilye. Ay, kanang indot pina. Ini ko agak aku una man eh. Sabi na naman sila yung una. Ako yung una. Nga. Kwarta. Induta ito kan sa kwarta eh. Sapi. Ito ka udak ko. Ako yung suludak ko. Kwarta nali. Ay, rats. Ginabuhi ko on. Utin lang putlon. Putin lang putlon. Wala nakikalipa yan eh.